Agent Step, i-partner ta ka kay Agent Ray. Understood? Yes sir, way problema sir. Tuloy siyang tarong para mahimo nimo siyang best partner. Asa naman to si Agent Ray? Mangita ato kay tukar pa pagkabakla ato. Way problema sir, pangitaon sa nako si Agent Ray. Sige Agent Step, pwede na ka makalakaw. Sige sir. Asa na pugka tong bayuta to? Mag-training sa ko eh. Pangitaon sa nako si Agent Ray. Arang bayot oh. Grabe jud kayo, nagimasa pa lang gani. Gwapo na kayo si Jeffrey. Agent Ray! Huy! Di mamino ni bayuta ni oh. Gwapo na Jeffrey. Grabe. Kan-awa ra oh, nang lili na po din bayuta ni. Huy! Agent Step, unsa man? Nilili man ka himasa. Unsa may makuha ni mo ana? Ang makuha na kay inigat pero okay naman na sa Agent Step. Kabalo ko nga kabalo ka sa akong sikreto pero ayo paglabot-labot diri aday. Sobra naman kaayo ka. Sobra na kay kang bayuta ka ha. Wala may ko nang hilabot gani sa imuha gani nga Ato bang ragod? kanang tumboy ka, may bukag babae nya pagkauman labot-labotan ko nimo niya ko pagka bakla. Ato bang ba? Di lagi ko magbuot man ka. Munay gaba nimo. Mag-training na taugma ha. Ano kuno di habi? Pag-usa man ta diri Agent Step. Siyempre, tuluan ka na ako. Kaya nga man si boss nga tuluan ti ka. Kaunsa may tudlo sa kuha pod bi. May bayot man ka. Tuluan ti ka sa pagsumbag. Sumba? Oh, ana oh. Ikaw eh. Oh, sige, pastar na. Ana. Ana. Hey. Chest out. Patron. Sige, ana pa. Ako kabalo eh. Sige eh. Boxing ganino. Agent Step, asa man ako ni gamiton? Siyempre, gamiton niyo pagsumbagay. Di ba po sila may ginagamit sa mga agent? Night time nga. Di ta magamit ang pusil mo na mag-practice ta og sumbagay. Sige. Mukha ni oy. Ang lupot. 1, 2, muna siya paglikay. Sige, punch. Tarong nga ba, bakla ra kay ka. Binatarong naman gud na ako kapoy lang gud kaayo hapon naman gud. Oh, sige. Kaya na lang ako itudlo nimo. Unsa naman pod na? Sniper. Sige daw, unsa man na sige daw kuha daw. Unsa na?